mga igsuon, good morning. Pasuod na ta sa Old Bridge. Medyo na ay pagka-cloudy gamay ato ang panganod. Apan hopeful gyapon ta nga dili kini mo uwan kay matutas Cordoba and then mabalik tas Lapu-Lapu via Maribago, Marigondon kay atong tuyokon ang kinatibukan nga Mactan Circumferential Road. Aron masabtan ninyo ilabi na itong sawa pa kayo maswito dire sa Lapu-Lapu nga mao ka na siya backbone road sa tibuok Mactan Island ug mao ka na siya directly nga mo benefit inig open na sa CCLEX kay mao ka na siya numero 1 nga ma-decongest o mo affect sa kinatibok ang traffic condition dili lang sa syudad sa Lapu-Lapu o municipality sa Cordoba but also sa Mandawi, Cebu City ug ang kinatibok ang probinsya sa Sugbo. Makabenepisyo gyud aning tulay. Kini mga igsoon, sugod na ni siya sa gitawag nga Mactan Circumferential Road. Ang kaning kinatibok ang Mactan Circumferential Road, magtuyok ka ni siya sa tibuok Mactan Island. From here sa Old Bridge hangtod dito sa Cordoba, matuyok siya dito sa sa Gabi, sa Barangay Alegria, Gabi, and then mulabang sa dito sa Marigondon. Harita muli ko kay kana siya diha, himo kana siyang one way diha sa syudad sa Lapu-Lapu. Harita mo right turn, mao kani siyang daan mga igsoon padong sa simbahan sa Birhen sa Rigla. Ang Archdiocese Shrine, simbahan sa Lapu-Lapu. Milagroso kayo, daghan kayo devotees. Guyogil lang ko mga igsoon kay magsuri-suroy kita. Balingaw ba ako diri mga igsoon kining part sa Lapu-Lapu kay perti yung daghana sa mga baligya kada laing lang baligya, sapatos kay ukay na daghang klaseng mga street food, daghang klaseng mga baligya. Busy street kini siya dire mga igsoon kay nahog kini siya nga
likod sa merkado. Doon na po'y pantalan din mga igsoon. Doon ay biyahe matag oras masiguro na kay kaniadto matag oras o matag 30 minutos. Doon ay biyahe pa doon dito Cebu City. Kanina sa tuang right side mga igsoon, diha ang simbahan sa Birhen sa Rigla. Di na takasuod kay maglisod tagawas kay siot kay dito mga igsoon. Panatis kay bawo na mong dirin dapita. Mo left turn ta. Naaday diha ang terminal aning mga buses, ngani mga mini buses. Kini day mga igsoon, National Highway ni kini siya mga igsoon, kay kung ditsuhon kini mo ni siya hangtod dito sa Cordoba, sangko kini siya dito sa may barangay Pilipog, barangay Bangbang, Dayas, kana mga eskina nila diha. O padung gyud nga to sa Sisilex nya, o mo left turn pug ka padung nga to sa Lapu-Lapu via Alegria, Gabi, barangay Gabi boundary sa Marigondon, Lapu-Lapu. In fact mga igsoon, doon na yung mga road widening measures nga ilang ginabuhat dere. Tapos unahan, doon na yung mga road widening ngadto makahuna-huna ra gyud. In fact na naman siguro yung plano nga palakdan ni siya kay mahimo naman kini siyang major highway ding napita kay tungod aning Sisilex. O ang kampanya pod sa probinsya mismo sa Sugbo nga palapdan gini ang kinatibok ang circumferential road kaning daan nga nagtuyok sa tibuok Mactan Island. Time check mga igsoon, alas 6:38 sa buntag. Ni ana ako sa Lapu-Lapu. Makalingaw kay mga igsoon no nga sa inginani nga oras daghang kita makita nga nalingaw sila hang mga hobby kanang biking, mountain biking, cycling, running, jogging. Malipay kita kay ubay-ubay na sa ato ang mga igsoon ang naghuna-huna sa ilahang health or sa ilahang panglawas, labi na karon sa tunga-tunga aning krisis nga atong gatubang. Kinahanglan gyud nga magamping kita migsuon og magpabilin kitang moatiman permanente sa to ang kaugalingon kay importante kayo ang ato ang immune system. Kayong mabaligyang isda dia mga igsoon no. Disco kayong mga isda dia kan itong mga pipila ka adlaw nga milabay hit kayo ang isda kay lumikan kay hangin-hangin. Pero sa kutanaw karon murag naka hinahinay na og bawi ang mga atong mga igsoong mga isda. Ubay-ubay na ang ilahang. By the way mga igsoon, nana kita sa Babag
Lapu-Lapu, ug ang sunod niini nga barangay mga igsoon, sus kasinawg yung Lapu-Lapu nga isda. Ang next ani nga barangay kay Barangay Kalawisan. Diri nga area mga igsoon, daghan kaayong nanubo nga mga subdivision o na nga kaniadto diferensya na kayo. Okay, we are entering Barangay Kalawisan. Diferensya na kay mga igsoon ang populasyon. Kaniadto mari ka diri probinsya jud kayo ang imo ang paginaw. Karon probinsya magyapon pero mura og dito na sa outskirts ba. Pero karon daghan na kayo mga establishmento, daghan ang mga sakyanan. I hope nga magpabilin kining hapsay o Ityok. Naday parish church diya ang atong Our Mother of Perpetual Help Parish. The sky is beginning to clear up and it's beginning to show blue. Blue sky sa mga igsoon. Hopefully magpabilin kining yanani kung adlaw. Diligid maglisod ang atong ang DPWH o pag widen aning highway kay naka-provision na gidaan. In fact, makita nimo nga luag kayo, lapad kayo ang iyang mga sidewalks. We are about to enter the municipality of Cordoba. First barangay to say hello is Barangay Pilipog. Makita nimo diri mga igsoon nga doon na widening na itabok isugdan na kini left and right o makita nimo igsoon. Then doon ay gamay nga merkado diri sa barangay. Manandagan kayo mga tao, mga sakyanan nakaparking. Busy gini siya diri dapita mga igsoon kay tungod aning merkado. Usa sa pinakasikat nga attraction diri sa Cordoba kay ang 10,000 Roses. And then aduna pod sila'y lantaw restaurant, katong floating restaurant kaniadto. I don't know kung hangtod karon nga operate kay labi na karon nga adunay pandemya, minus ang local and foreign tourist, and which led to closures of so many establishments, labi na to mga tourism related like restaurants, mga resorts. But hopefully soon mga igsoon, everything will be back to normal. Hapit na kita maabot diri sa Barangay Bangbang sa Cordoba.
By the way mga igsoon, kaning kung mo turn right ka diha, kung ana siya kanang padong og 10,000 roses. Then kung mo turn left man ta, padong na nid balik sa Lapu-Lapu via Alegria, Cordova. Kini siya mga igsoon, part na kini siya sa Mactan Circumferential Road. Time 30 minutes. Distance 10.71 kilometers. We are now entering Barangay Alegria, Cordova. On your right, kanang pattern right diri kanang nay auto. Mao kana siya ang Centennial Avenue. Then this road will lead us to Barangay Marigondon. Then kung ditsuhon pagid nimo ni abot gyud ta ani og Mactan New Town. Actually kaning Mactan Island mga igsoon daghan kayo lusot-lusot ni. Pero ang pinaka backbone, ang pinaka main gyud nga highway kani gyud siya, Circumferential Road. Kita ninyo dia sa left. Now, isugda na nila nag-widen and then dire po do. Kay mahimo kay kini siyang kuan dako lapad nga highway, mahimo 4 lanes, dagko pa jud ang kada lane. Siguro sige na sila ka kuan ron, negotiate aning maigo nga mga struktura, mga bahay. Usually ra ba mga commercial spaces, residential. So ila pa nang i-negotiate. Kay makita ninyo left and right kana. Then very good. So coordinated kayo ni mga igsoon ang kining plano sa province of Cebu. Dili lang Lapu-Lapu, hasta Mandawi, Cebu City, Talisay, coordinated kay ni sila. Hasta Naga, kay maabot man sa Naga ang Metro Cebu Expressway. And then usak na siya kadako nga expressway from Naga to Danau. Mura siyang diversion road. Kaya instead mo agi sa highway, sa kanang main South Road highway, doon na diversion, doon na lain kaagian from Naga going to Danau. Pero ambot ka mga igsoon og madali-dali man na pagtrabaho kay ang segment 3 kanang nasa Naga nasugda na kana.
paspas ang ilang trabaho, sila slice karon sa bukid, simento, riprap. Apan ang segment 1 and 2 kanang Talisay, Cebu City, Lasyon, pag mao ka ng segment 1, pag doon na mga kausaban diha kay under na ka na siya sa public-private partnership. Then hasta po ang segment 2 para kanang gikan sa Konsolasyon to Danau. But at least doon na nay master plan, doon na nay approval sa gobyerno, national government, i-approve na siya nga patramaho. So wat-wat lang ta kay kasi man tag paminaw sa mga update gikan sa PPPC o Public Private Partnership Center, usa ka sangay sa gobyerno na in charge sa mga projects sa gobyerno nga pwede i-PPP. So part ka na siya sa kinatibuk-ang decongestion of traffic plan sa kinatibuk-ang probinsya sa Sugbo. Coordinated ka na siya sa nahitabo nga widening diri sa circumferential road sa Mactan Island. And then og kahinumdom, by the way mga igsoon ka nang diri sa left, mao ka na ang Gabi Coastal Road leading to Sisilex. So we just entered the jurisdiction of the city of Lapu-Lapu. Nakakita sa Subak Basbas Barangay. Okay. So balik kita sa ato ang topic nga igsoon sa Mactan Circumferential Road. So right now naata nag-drive diri sa Mactan Circumferential Road, diretso kani dito sa Maribago, padung sa Mactan New Town, niya padung yun dito sa Island, malapit taong may Marina Mall, padung yun dito hangtod sa dito ta mulusot sa Marcelo Fernandez Bridge. Kay kanina pagsuod na to Mactan Island adto man ta miagi sa Old Bridge or kanang Osmeña Bridge. Karon ari ta sa Marcelo Fernandez, ang second bridge linking mainland Cebu to Mactan Island. So kini mga igsoon na Mactan Circumferential Road, ang plano gyud is palapdan ni siya kay mahimo kini siyang or mao kini siyang pinaka-backbone highway diri sa Mactan Island that will cater motorists coming from Sisilex and all over the island of Mactan, going to Cebu City via Sisilex and going to Mandawi. Mao kana ang Mandawi City mga igsoon, doon na pud sila'y ongoing construction diya sa United Nations Avenue kanang tri-level road diya. Tri-level kana originally kay doon lagi tanay underpass, doon ay kanang sa main highway, sa ground highway, and then underpass. Pero mura og wa na mahinayon kining plano sa overpass. So underpass na lang na siya o widening diri sa babaw, rehabilitation sa babaw, malapdan ya tangan na nag underpass gikan sa UN Avenue padung da sa approaching na sa Pacific Mall.
Okay mga igsoon, nanata diri sa kuan dola sa intersection kaning atong right mo ni siya padong sa Plantation Bay, kaning ato ang left padong ni siya sa barangay Basak sa kanang kinumdumuan ng Desano Capital dia dito. Lapos na siya sa Robinsons o kanang Hypermart dia. Pati diretso ta kay kanimang Mactan Circumferential Highway ang ato ang tuyo nga makita ninyo ang kinatibuk-an gyud nga main highway diri sa tibuok Mactan Island nga katuyok yun siya sa tibuok Mactan Island. Lahi pa di ato ang mga igsoon diri di dapita daghan ni siya og mga barbecuehan kay kani adto ni Aki mo ko pagka Uber driver, Grab driver, and then labi na kung mga hapon-hapon na mga 5 or maski na early evening mga 6:37 makaagig ko diri makahatod ko nigbalik na kung dili ko mo pick up og pasahero kay muhapit yung kung kaon diri na pita kay daghang kayong barbecuehan diri. Kani adto mga igsoon sa wa pa di ay pandemic daghan kay ning mga turista diri. Nagsugod gyud ni atong panahon sa atong mga Iranian, daghan kay mga Iranians, kana mga Europeans o ubang mga puti. Daghan na sila diri. Dili na yung seasonal all year kani adto na na sila. Pero doon na kay mga time nga nagdaghan na mga Iranian diri sa Cebu. Unya gisundan kini siya sa mga Koreans hantod sa niabot sa panahon nga daghan na sa mga Koreano na tong mga igsoon fellow Asians na nahimutang diri kanang nagnegosyo na nagiya na ang uban o ubang kasi klaseng negosyo na mga restaurant, mga samgyupsal, nagiya na sila mga cafe, kanya uban, mga convenience store o uban pag klaseng mga negosyo. Daghan kayang Koreano dire. In fact doon na sila yung murag atong gitawag nga kaubulingon nilang kalibutan na sila ray nakibaw. Yan doon na yung mga subdivision nga rin sa Mactan nga daghan na kay mga Koreano nga mga residente. Then gisundan kini sa mga Chinese nationals. Daghan pud kaayo ang mga Chinese. Then sugod na sa pandemic kahinay to sila nga wa. Although daghan pa gyud mga foreigners nga nagpabilin diri sa Lapu-Lapu hangtod karon, pero di na gyud siya pareha kaniadto nga sus kada pila ka tikang nimo na jud kay mahinagpo nga mga turista. Kani diri mga igsoon ngadto palapdan kini siya Mayo. Lapdan gini siya sa national government. Okay. Mactan Circumferential Road good. So kinahanglan gid siya nga palapdan. Although ando na may mga ubang mga projects sa national government parehas anang Cebu monorail kanang train station nato na mutabang po ka na siya pag decongest kunya kanang 4th bridge Mactan Cebu murag anak ka na siya lapo sa Konsolasyon, and then Mactan Island murag diri na dapit sa Punta Engaño lusot, di ko sigurado pero murag di anang inana ang master plan. Approve na kana siya nga project
Japanese yapon ang ni partner na sa national government. Mutabang po ka na siya pag decongest yun sa tibuok probinsya sa Cebu. Tanaw ni mo ang kinatibok ang decongestion master plan sa national government in of course in cooperation with different LGUs and the province of Cebu. Nindot kayo ang plano ang kinatibukan sa pag-decongest. I hope doon na pa uban nga mga measures na buhaton or implementar aron na mapugnan ang pagdaghan sa mga sakyanan. Siguro usag yun sa to makita nga rason ang overpopulation sa Pilipinas mo na siya usa ka main reason nganong congested kayo ato ang lugar ato mga daan daghan gyud kayong tao. So basta pa rin ang sakyanan na kulang sa public transport, asin og ngadto-ngadto doon na yung mga kausaban, mga improvements, progress. Doon nag-alibyo ang kaning ato ang congestion. Okay, so naana kita diri sa may Maribago Park. Diri daghan na mga resorts diri, mga dive centers, mga massage parlor, kaya daghan mga turista. Kaniadto moagi ka diri mura kang makaingon nga wa ka sa Pilipinas kay daghan ang mga signages nga mga naay mga Chinese characters, Korean characters kay kanina daghan na lagi na nag-iya diri nga mga tourist foreigners nga nag-iya nag mga negosyo, daghan na po mga turista, so mura na siya di Pilipinas. Pero karon medyo namingaw yun, pero optimistic man ta mga Pilipino mabot yung panahon nga kinita na no balik sa normal. Save more mga igsuon diri sa may Maribago, doon ay arcade diri nga bayo-bayo pong nanarado. Ay mga Yulam Chinese restaurant, La Villa, Maribago, daghan diri mga igsuon. White Sands, Maribago White Sands, ako mga igsuon, doon ako'y panahon, labi na akong panahon nga mag-shoot ko para sa akong mga content sa YouTube. Usually ana mga igsuon, kulig na ko ako ang isisog ako ang bata. Okay. Laag dala shoot or filming dala laag, either way kay mora mo gina akong time kay so bang mga adlaw asikaso ko sa editing, asikaso ko sa trabaho panimay o naikag may mga rakit-rakit para pangwarta na mabuhi ta. Hilig mo ko magluto mga igsoon, kusinero man ko. Doon na ko'y gamay ng mga sudad-sudan na tuuna, mga food tray. Pero niundang sa ako kay pandemic man.
Dire mga igsuon, medyo lapad na mga daan, ang daan dire oh, makita ninyo. Tulids kada direction. Yung mga spa, yung mga spa na po, restaurant. Pero naninrado lagi ka na mga igsuon. Pero kibaw biya mo aning mga negosyante nga mo hibernate naman na sila. Karon nga medyo minus ang pawarta, minus ang customer, pandemic, mahadlok mo gawas. Mga togro na sila kana mga negosyante. Although kasabot kita sa ilahang kasubo ron kay dako ka sila nakuha nga mga losses sa ilahang negosyo. Pero mo hibernate na kana sila pag-abot sa panahon nga mabalik na sa normal. Magawas na po na sila balik. They can always find a way. So imagine na lang nato mga igsoon, dili lang sa nato naon ng uban nga mga kanang monorail kay wa pa sa makuan gyud. Kanang uban mga project nga ongoing, kanang Metro Cebu Expressway, kanang sa Mandawi karon nga tri-level kanang nadia sa United Nations. O kining si Silex, then kaning circumferential road nga gi-widening karon. Oh, pagbalik ani sa normal nga ang tao busy na pud kayo, kanang turista, ang economic activities mobalik na sa pareho kaniadto nga busy na kumonta. Mobalik na po ng traffic. Hopefully by that time uban nga mga projects nga inline sa decongestion master plan sa kinatibok ang probinsya sa Sugbo mo epekto na in a positive way. Okay, that McDonald's signage maigsoon usa ka na sa tuang kimailhan nga naan nakita diri sa may Mactan, New Town. Hindi na lang kita mo suod basin og mapon or susunod makalugar ta makasuod ta ang Mactan, New Town ay usama ka na sa mga business districts Indo atas mga building Indo ng pagkakuntinar. Looking at the signage, it says on our right, we turn right, that's Punta Engaño. We turn left, go to the airport area, airport road. So since we are featuring Mactan as your conferential road, turn left. As you can see, nanay mga widening tabo dire left and right. At pa ni pakemin kabangon pa mga structures nga na-construct. I don't know kung saan po siya nahitabuan hopefully in the future mahanay ni tanan aron malapad ang daan. Now we're going to follow this road, no? Dilita mo dito mo follow ta aning curve kay mao kani ang Mactan circumferential road. We can see here widening road widening construction.
igsuon diri sa Bigfoot Filmmaking School. Basta po diri sa Pikas. Doon na yung mga turista o mga taga Manila, taga Baguio, mga taga eskwela o filmmaking sir na yung mga director. Bigfoot School of Filmmaking. I don't know kung filmmaking or photography, something like that. We can see here mga exon 2 lanes in each direction. We're going towards the center of Lapu-Lapu, towards Marina Mall, and kanang bagod diya kana sa Atbang Island Central Mall. Kasi napay mga posting nga naapa diri sa daan o mamabalin usa ka na sa dugay kayo ma-actionan kasagaran yun mga igsoon basta doon na yung mga widening kana gyud siya ang usa sa pinakalangan kayo nga ma-actionan kay siguro daghang kumpanya naka salalay ay telecommunications nga pipila ka buok doon ay iban pa mga keyboard, mga printing sa panadya ka mga ano na yung mga igso, no? Mactan Circumferential Road, no? Dapat kayo o sidewalk. Puhon o mahuman din tibok nga Circumferential Road indot kini dili doon na ba panahon kani adto mga 3-4 years ago nga sus grabe kayong traffic diri kay katungwa pag yun mapalapti ni diri dagan na ba kayo ang population dagan na kayo mga subdivision na nanurok sa Lapu-Lapu sa may luba ay we're actually crossing the airport runway area. Our left runway na kana sa International Airport. We are about to enter MEPSA or Mactan Economic Processing Zone Authority. Dili ang nagkalaing-laing kuwan kanang mga manufacturing corporations, mga laing mga So ano ang kanang gate daga man ni silang gate pero murag gate 3 siguro ni gate 3 sa MEPSA
or Mactan Economic Zone or Mactan Economic Processing Zone. We are actually approaching the intersection going to airport or Mactan International Airport. Sa ato ang left, then Marina Mall, then Canitlis Picas. On our right is Island Central Mall. Yan, diri nga intersection mao ka na siya padong sa airport. Kapan no left turn diha, ato ta mo U-turn sa unahan. This is still part of the Mactan Circumferential Road. We are approaching the entrance of Marcelo Fernan Bridge. If we turn right, padong na sa bridge, Marcelo Fernan. If we go straight, padulong na dito sa first bridge, atong old bridge. Then kung diretso na to, maabot na sa old bridge, mo na ka na ang ato ang circumnavigate ang tibuok Mactan Island. But since di na tamato sa old bridge, ako na lang ipakita ninyo unya sa mapa. Alright, that's it mga Igsoon. Thank you so much for staying with me. Sabay ta sunod sa sunod na tong laag. We are entering Marcelo Fernan Bridge and we're heading towards Mandaue City. Sa katungwa pa nakasubscribe, palihog kong consider og subscribe sa akong channel aron matabangan ko ninyo nga mapalambo pa nato ang ato ang channel. Apila na lang pong nag tuslok ng bell button aron updated mo or ma-notify mo right away kung doon na ko'y bagong upload.